Sa ngalan sa Mahanag sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo sa Diyos nga panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Para kita maadlong sa pagsaulog ng Santos na misa, mga kitang pasaylo sa makasaypanan na atong nabuhay. Nakakumpisa na po sa Diyos na mga gahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kaya naganapas ko kakuya, sa unang-una sa pulong sa buhay, ug sa wala pagbuhat sa hanging buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo po ang Santa Maria Kananang Ulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsoon, ay nakong iyang po sa Ginoo nga atong Diyos. Kalayan kita sa Diyos nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, daranta kita ninadto sa kinabuhi dali. Amen. Ginoo kalayi kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kalayi kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kalayi kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos, magbuhagay maghupay sa mga naguol nga midawat nga maluyon sa mahigugmaong duha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugod ka namo nga sa pangama ni ining duha basulan unta namo ang mga sala pamadangat namo ang pasaylo sa imong grasya kini among gipangayo pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak nga bighariban kanimo Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahagturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto. Gikan ni Pablo, nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus. Gikan usab sa atong igsuon nga si Sostines alang sa simbahan sa Dios sa Corinto. Ug sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkayusa kang Kristo Jesus. Uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ila ug ato usab nga Ginoo. Ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti, o sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo nakagamot na kaninyo, ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala na unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron may usa sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daykon ko sa kanturan ang imong ngalan, Ginoo. Daykon ko sa kanturan ang imong ngalan, Ginoo.
Himayaon ko ikaw, adlaw. Ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukir. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadaye sa imong mga buhat, ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasana sa imong mahimayaong kahalangdon, ug nagasaysay sa imong katingalahan mga buhat. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat, ug nagabutya sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong nagingapin nga kaayo, ug nagaawit nga masadya sa imong katarong. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo, Manaaw sa kanimo, ang santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo, kay wala kamo nasayod kung unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung nagagalon sa panimalay na sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglang mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan nga maalamon nga sulugoon, katong gipihalan sa galon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon sa paghatag ng pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niya itong sulugoon nga maklapagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinihalan sa tananiyang katigayunan. Apan kung siya dautang sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Kung musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom, uban sa mga palahubog. Unyang agalon niadtong sulugoon mahibalik,
usa ni anak kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui ug tagud-taguron siya sa galon sa ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon didto maghilak siya ug magkagut ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mahayong buntag natong tanan. Karon gihandom sa simbahan ang piyesta pagpasidugog kang Santa Monica. Si Santa Monica ang inahan ni Agustin. Adunay nagaingon nga dako ug bayan ang luha sa usa ka inahan. Pahinumdum sa mga anak nga dako tag tulubagon kung makapahilak ta sa atong mga inahan. Si Santa Monica igo lagi siya sa pagluhod o paghilak alang sa kusaban sa iyang anak. Si San Agustin normal nga bata nga kay sa unang panahon normal man sa ato kanang magsuroy-suroy mangawat og bayabas kanang mga karon wala na may bayabas sigsaging wala na makawat kanang mga magbarkadista ngana ba niya walay tumong. So si Santa Monica ay ring buhat ang luhod siya naghangyo siya sa kausaban. Niya, usa sa mga testimonya nga ginaingon niya ni Santa Monica kuno kay magampo ingon niya ani bisan pag wala ko'y madawat nga grasya basta anaa para sa akong anak. Niya, ang grasya nga iyang ipangayo is always the conversion ng pagkausap gikan sa iyang mga dautan nga mga binuhatan sa pagkabugoy ngadto sa pagkamatuho sa Dios kay sa kabalo man tanong nga kaning mga batanon gikan bitaan batanon pata kanang dili man nato importante ang pagkausap, dili importante nato ang atong pagtuo sa Dios, dili importante nato ang pagpangandam. Pero mag-anam na ganit ang kaidaran ana nato makita nga kinahanglan gid ay no kinahanglan kayo ang atong pagpangandam, which is mao na karon ang tema sa Ebanghelyo ang pagpangandam, to stay awake kay pulos ta mga piniyalan. So sa may pagkapiniyalan ipiyal kita sa mga grasya sa Diyos ug unya inigabot niya there will always be an accounting ingon pa nila no in simple words nga adunay panagsubay magsubay kita sa tubang sa Diyos kay gipiyal man. So mo na nga nagaingon pa even with these words ingon siya nga kung gisaligan ka sa gamay po ang imong isubay. Pero gisaligan kag dako po ang imong isusubay. Ano usahay no? Dili ta mangandoy nga dili ta maibog kanang uban. Dagko man sila responsibilidad. Dagko man sila og grasya. Kay ang dako, no? Ipilan ka sa dako. Inigabot sa panahon, mas pilan pagita sa dagkong mga butang. Inigabot sa panahon. So mo na ang atong tan-awon unsa man ang gipiyal sa Dios. Ang problema lang kung usahay mabuta ta sa mga gipiyal, no? Na may uban nga kanang ang gipiyal iyalang pilion mo sa tong gipiyal sa salig sa Dios nga pwede niya nga tagaan o pagtagad ang uban wala na. So mo na itong pangiusap sa Dios nga magmaigmat ang atong mga mata. No kanang matinud-anon ta nya ang sulugoon no sa sambingay kanang moabot gid ang panahon no kung ang atong pagkatao ba kanang kung aduna gani basihan no sa kaayos ng pagkatao bisan magkinaunsa pa muluwa mo gawas gyud ang tinuod kung maayo ta pamatasan maayo ang atong pagpangandam no moabot gid ang punto nga kanang makita gyud sa Dios. No, pero
kung dili gani maayo pakitang tao lang unang mga which is mo gini kikalagutan ni Jesus kanang mga tigpakaron ingon, no? Kanang ana ara sa gawas, ana ara sa kanang superficiality. So muni atong pangayoon nga si Monica, si Santa Monica, ang iyang consistency for more than 30 years. Imagine ni mo, no? Ang iyang pag-ampo, more than 30 years. Nagpabiling gihapon siya, hangtod nga, gihatag sa Diyos ang iyang pinakanindot nga gasa. Kunya, dili lang kausaban, nahimo pag yung santos, nahimo pag yung nga balaan, nahimo pag yung nga isa sa mga haligi sa atong mga doktrina, no, si San Agustin. Kay siya man daghan kay sa mga pagtulunan, daghan kay siya og mga pagsabot teolohiya nagigamit hangtod karon, no, sa atong mga sakramento, mga teolohiya sa sakramento, mga teolohiya sa kanang mga sa pagpuyo sa Kristohanon nga kinabuhi. So dili ta magpanuko, dili ta mahadlok, nya kung wala pa man gihatag si Ginoo, sagdi lang maabot ra gyud ang panahon. Nya kung moatras pa gyud ta, si Santa Isabel o si Zacarias, no, nga ang ilang ipangandoy wala gyud sila naghuwat ra gyud sila. No, kanay bitang patiently waiting nga kinaiya kanang mapabsanon ta nga maghulat, kabalo ta nga maghulat, no? Ana din ha ang dako nga grasya. Usahay ta mo yung mapulan ta kay di masiguro ni ihatag sa Ginoo nato. No, kay usahay kay di man mo na misteryo gid kaayo sa tong pagtuo kay na magid usahay nga dili ihatag sa Ginoo, naghuwat na sawa, pero kinsa man nakahibalo kung ihatag ba o dili. Mao nang usa ka pagsulay ang kining paghulat, usa ka pagsulay kanang mapaubsanon nga paghulat. Kay usa sad kini ka values, usa kini ka maayong kinaiya nga na gikahimutan sa Dios. Ang sila ni Maria, sila ni Isabel, sila Zacarias, kadtong mga maayong tao nga pinangga sa Dios, aduna sila kinaiya ni ani. They are patiently waiting for the grace of God. So muni atong pangayoon nga maangkon usab nato, maghulata nga puno sa pasensya, puno sa pagpaubos, puno sa paglaom. Amen. Diha sa Ebanghelyo, ang Ginoong Hesus mitawag kanato sa pagbantay alang sa alaw siyang pagbalik, budol kita ngadto sa amahan, diha sa pag-ampog ming kita, amahan kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, dili unta makontento sa iyang mga nabuhat, hinuon, padayon siyang magsangyaw sa maayong balita, sa pagbasol ug paghinulsol, sa ingon makaamgo siya sa kamanginungdanon, sa pagkabig ug sa pagbag-o. Magampo kita, Amahan kaluy kami. nga ang atong mga katilingban mahimong tukmang dapit alang sa katukuran sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong pagtahod, paghigugma ug pagpakitag pagtagad alang sa usag-usa. Magampo kita, Amahan, kaluy kami. nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon. Magampo kita, Amahan, kaluy kami. nga ang mga masakiton ug mga himalatyon mangita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos.
magampo kita. Amahan, kaluii kami. Nga ay moontang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga halang dung Teopilo kamomot og Diyos Balipari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, kaluii kami. Nga ang mga matuhuong mihalin na, makaplagang andam sa paghimamat sa Ginoo, nga ilang gipangandoy, makit-an ug masud-ong, magampo kita. Amahan, kaluii kami. Alam ka na itong tanan, nga mahimo kitang kasaligan ng mga piniyalan sa Diyos sa mga butang dini sa kalibutan. Pag-ampok kita sa Ginoo. Amahan, kaluii kami. Alang sa mga nawad-an og paglaom, nga mahimo kitang instrumento sa pagdasig kanila. Mag-ampok kita sa Ginoo. Amahan, kaluii kami. Nang itong amahan, dungga mga pagampo nga among gituaw, uban ang matinud-anong makasing-kasing. Tabangi kami aron mutubo diha sa pagkasantos, samtang malipayon ug malaumon kaming nagpaabot alang sa pag-abot sa imong harian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pa po kamo tong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. Dungga Ginoong among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Kining gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaga ninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay matarong. Santos nga mahan Diyos nga tunhay magahom sa tanan, angay matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan, pinagi sa gahom sa kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos o naghatag kaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panig-ingnan ug natabangan kami kanunay sa mahigmaong pangaliya. Ubusa, uban sa mga anghel o sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay, hunong nga pag-awi. Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu aron pagsantos sa iyong mga gasa, aron mahimog kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa kaugalingon, may kuha siyang pan, ipasalamat kanimo, mipikas, umihatag iningadto sa mga tinulan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana ay kining magkong lawas nga tugyan alang kaninyo. Kasamang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis. Ipasalamat kini pag-usab umiday, may hatag giningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, galakubos ka na mo. Pinagi sa iyong krus, o pagkamanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kami kanimo, kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang umualagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami na sa gugmauban, Leo among Papa, Alberto ang Obispo, na makaparian, marilios ug mga misyoneros, sinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banaw sila, ug ang tanang nga matay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni maran nga ulay sa Dios. Uban sa siyang banaban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kaubuton latas katuigan uban kanila, ang makaw nga daygan ug ang makaw nga himayaon, pinagyan sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatagan na kani mga gahong nga Amahan, diha sa kahiusa Espiritu Santo ang tanan, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Kituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong Amahan busa, ngayon kita, Amahan namo, anak sa langit, pagdayon ng imong ngalan, Maabot ka na ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanaw sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa sala kanamo. Udili mo kami tugyan sa panulay. inunuaw sa kami kadawatan. Amen. Maduhog kita karon sa atong pagpaubos, atong pangayoon ang mga grasya nga ito'y kinahanglan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Inong Kristo naging kasi mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko ka na kung kalinaw, ihatag ko kanino, iyutan awang mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubutkol, hatagi kami sa imong kayo kahiusa, ikaw nga bayikari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kanino. Manaw sa kanimo. Nato'y pagitang atong panagsuunay.
sa mga sala. Sa kalibutan kaluhin kami. Pulero sa Diyos na nangalawagtang sa mga sala. Sa kalibutan atagi kami sa kalinaw. Ang kadero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanang ginapit sa giandam nga panihapon. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas doon ni Kristo magamping ka na to, alang sa kinabuhi dayon. Amen. Ang lawas o dugo ni Kristo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, ang sakramento nga among gidawat ni gining paghandom ni Santa Monica, magsantos sa among mga salabutan o kasing-kasing, para may kaming tagus sa pagambit sa kinaiyang Diyosnon, kining gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakinimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng itanan, mabulahan daw usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Santa Monica, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasam kanimo. kumalangin kaniyong Diyos ng mga gahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, alang santos nga misa, lahat kamo dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamban kita karon, mga anak sa Diyos. Nabulan kita tanan sa iyong bendisyon. Atong daygon ang anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsi